Tapos, isang kamot ang dato. At awa, wagi mo dato lagi. Isang kamot ang kabos. Agya po, pag-inog kabos, na may sweldo, oy. Mau na diha. Masakpan man mo. Shhh! Mapalagay mo, isa casual, regular, job, order. Ang akong tanaw sa kabos, no? Wa gyud tay klarong kaon kada adlaw. Muna nga ingnan ako usawa. Bingitay ko no kubi kay lain na nagpurma sa Katilingban, uy. Lain na nagpurma mismo sa atong syudad. Lain nagpurma. Dili man ni ang akong gisudlan, niuyon ko na magkonsihal sa BOPK. Dili. Ay gatanaw man ko ni samot ni adto. Maasay padunga, no? Ano ni uyon ko. Sa diyang tanaw sa nako, uy, wala naman sa kuy labot. So, nideklarar ko independence. Hantod, wala sa kuy labot. Vice Mayor na lang ko. Namatay si Edgar, muna nakasaka ko. Pero hindi na ako makalimtan dyan, no? Ano makaibaw dyan mo? Edgar, na ba si Edgar? Jet. 18 bilyones ang ako gitaong maninguha pag-ayo. 18 billion kay 16 billion. Kamo uban mga bago, mo makibaw anagot. Dito malamog ang bakaron. Muna, I wish nahan pa muna ko, pagbinutan mo. Nakuha ninyo? Yan, unong ko ninyo. Niya, ako'y mga uwaw. Ay mga text, dawat ako. Sus. Ingon na, intriga na, Mayor. Kanang intriga, if there is smoke, there is fire. Yes or no? Muna, balumo nga ang kumpurma, wako kauyon yun anang People's Initiative. Kay, wa man mananggid nako mga Congress representative nako. Inaabot na dito sa barangay.